Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga magkataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Imoy, 32 years old. Minyo ug may duha ka anak. Nagpuyo sa barangay Kakao, Hilongos, Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa mong pamilya ug sa pamilya sa nahimong uyab sa mong maguwang. Aron yung isabtan, sugdon ko diyang kalit nga niuli ang akong kuya Ray sa amo gikan sa Cebu. Ingon ini ang mga panghitabo. Kinsa ning nagpado sa ato imoy? Di man ako maklaro. Hala! Si Kuya Ray man na ba? Ha? Oh, uy. Anong nauli na siya? Da, nagbuwag namin ni Yuning pa, eh. Uy, nga naman tao, uy. Nga may mga anak na ba mo? Da, kapoy ang nagkadauli na to, kasaba ang musugat na to pa. Huwag kalinaw ang mong pagpuyo ni Yuning. Pasig ka lang gihapon si mong bisyo. Ay, sus, lalaki ko ta. Di ba siya magkasabot nga, muinom ta. Musugal panagsa. Pero kuya, minyo naman gud ka. Biyaan na gyud ang tanan imong mga bisyo. Pagkilom niya imo yun, eh. Para sa kagkurik da. Awa niya. Muli ko ikaraon niya anang asawa ni mo. Kung mapulaan ka na. Kuya, Oh, kung muli ko'y kasama si mong Kuya Ray, biyaan siya ka na mo. simba ko sa gym oy. Isuol man tuod mi anang Kuya Ray. Pero lahir jud kay mi og panlantaw sa kinabuhi. Kagwa para bas babay nga ibid-ibiran si mong kuya. Kinsa man? Si Mary Ann God, katong kanhi kaipon ni Jeffrey. Uy, bata pa man kay to. Oh, murag bago pa lang yun ang nag-18. O mag-19 na nakarong bataa. Pero bata pa jud kay na ay kumpara nimong kuya. Kasi kuya murag 35 anyos man siguro na siya ron. Nailad di siyang kuya ni mo nga gikan sa syudad. Kay inosentihon man in taon na si Mary Ann. Way grado. Di makamaong mo kwintada. Di man gani na mo adto sa lungsod kay mauwaw. Kani kaipon mo ka ng Jeffrey. Nagbuwag na sila. Gibuwag sini kanan ni Mary Ann, oy. Kay kanas ni Ilyas, isog ng pagkatao. Mao ba? Oh, kung mao na. Nganong kana mang bayhana ang gituyuan ni kuya? Isog mo ning amahan ana. Buahang amoy. Buntis mas mirian. Hala ka kuya. Lain na ba kulog taras ng amahan niyang sino Ilyas? Isog ko kina. Ilayas ko na si mirian. At tumig surigaw. Ha? Dong imoy, wa ba kay balita Kuya Rene mo? Wa naman yun. Ibaw, kabaya nga, bisay tumayog buot nako. Eh di lagi pasulti nako. Nasakit ra ba kuno ang inahang mirian? O papaulion lagi kuno sa ilang amahan aron makaati man sa asawang Elias? Mao ba? Oo. Aw, muli sa siguro si Kuya Ray ana mo, oy. Abli! Oy, Oh, si Kuya Ray mo ron, ma. Nauli gid siya. Recorded by X Thunder Gaming. Daan na dyan kong naduda. Nakagubot lang ang maangkon sa kong maguwang sa pagpagrelasyon ni Mirian. Nga manghod kayo nag-edad. Kay isog kayo ang amahan ni iningas ni Ilyas. Unya, Ipalagot kay ko ng mirian da. nga nung di kuya. Di na mo gawas sila bay. O nakigbuwag pa nako. Kay nga nung mo kuno kuya. Misumbong ko no sa iyang amahan nga kulatado ko na ako siya. Agoy. Di kulata sa rin mo. Ay talaga makainom ko. Gahi sa kignaong. Kung mao, delikado di kang Ilyas kuya. Kuya, tinuod ba? Nga ipagkasal ni Noy Ilyas si Mary Ann sa unang katipon niya nga si Jeffrey? Usa? Yatis ko din noon. Atol ko sa ila. Kuhaon ako sa mirian ug ang among anak. Ha? Kaya baga bilang maguwang nimong imoy, oy.
Gikuyugan ang tato nimo? Ibaw bitaw kang isog ka na si Elias ma. Unsa naman kuno ilakaw adoron? Ay, si Kuya Ray ay. Siya na nang nagpaingon din eh. Oh, tuod. Oy. Si Kuya Ray ma. Ay, salamat. Abi nako og giunsa na niya si Elias. Ikaw ay akin. Agoy. Totoo sa aking paningin. Moy, nag-inom na sad si kuya nimo? Naglalaho sa dilim. Pirmi man na ma. Ang kabalak-an ako, kay sige siya inom nga, way kaon kaon. Bakit Unya. pa? Ingon ana siya ma, mag-istorya nga siya ng usa. Ug mo karir katawa. Ma, mabuang magka-nakalugayan si Kuya Ray ma. Gikaguol gyud niya nga gipakasal sa amang Elias si Mary Ann kang Jeffrey. Buro! Uy, Hala, hala. Kalit mo nagkuhat si Kuyog Sundang ma. Uy, Manlakaw ka Ray! yun. Rhea, sakay! Ray! Ginoo ko. Pito na kaadlaw sa pagbiya ni kuya ni mo imoy. Ug wa na gyud siya mabalik pa sukad adto nilakaw siya nga nagdadag sundang. Asa naman kain taon siya karon? Gipabdati naman na to ang paggawa ni Kuya ma. Pero asa naman lagi siya? Imoy! Imoy! Ah, Nakita na ko na si Kuya Ray. Pero, unsa? Ang mga tao miingon, nagipatay si Kuya. Ang uban po ni Ingon, nagiatake siya. Kaya wa naman to siya kaon-kaon. Dili naman po good mailhan ang iyang lawas kung may samad ba. Kaya naagnas naman ang iyang lawas. Uwan na po ang iyang dang sundang. Nang labay ang pila ka buwan, nakita sad ang amahan ni Miran nga patay na, ug daghan ang ginunggaban. Ug kami sa kong papa ang gipasangilan nga mao'y nagpatay, kinibaos kuno ni. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mi mamasangil nga gipatay si Kuya sa pamilya siyang babae, ilabi na sa amahan niini nga sino Elias. Ang ibres lang magduda namo sa pagkamatay ni Elias. Ikaduhang pangutana. Kami sa kong papa nga napasangilan nga mao'y nagpatay ni Elias, kay nibaos kuno mi sa pagkamatay sa akong magwa. Pwede ba mi kasuhan nga wa man sila ebidensya? Ikatlong pangutana. Dagan og kontra si Elias, maskin sila ang barangay. Posible ka ha, nga sila ang naghimo sa krimen o kami ang napasangilan? Kay kontra lagi sila sa kong kuya sa una. Ikaupat na pangutana. May nagtambag namo nga mulikay na lang mi kay basin mo bawas sad ang ilang pamilya namo. Pero may miingon pod nga dili mi mulakaw kay basin makaingon nga guilty mi. Unsaon man ako ani nga mga plebaya unta og trabaho sa Manila. Ikalima og katapusang pangutana. Unsa may among buhaton ani? Nga kay basin may dautan silang buhaton namo. Pwede ba namos lang ipaabot sa barangay? Aron maglaruhay ug maghusay mi. Palihog, tabangig tambagi ko, ini, ang akong suluran, imoy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuwang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral og mga problema sa mga ginadiling drugas. Muna ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan-sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema. Yes. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong attorney, no? Opportunities don't happen. You create them. Yes, no? Grabe, no? Correct. Mga oportunidad ko no dili na mahitabo o dili nimo paningkamutan nga mahitabo. Correct. Tinuod yun.
Mo na, okay sa mga i-greet na today, Doc? Akong i-greet ning namo kay gitamdan ring mga listahan ako dugay naman sa mga taga Barangay Suba, Sugod, Southern Leyte, no? Albin na sa akong classmate, no, si Chufilo Tokmo, no? Maayong pagpaminaw nimo, Chuf, og ni Isidro Labrador, Ima Gonzales Iway, Paulino Siron Ablange, Chufila Aliban Ablange, Leonarda Orais Lebres, Bilya Ilim, Felicidad Kaluyong, Adelpa Hingpit og si Priscilla Lagaran. Maadjong pagpaminaw ninyo dia sa Suba, Barangay Suba, Sugod, Southern Leyte, no? Yes. Og letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender si Imoy, 32 years old, taga Barangay Kakao, Hilongos, Leyte. Wow, kabalo ko daghang kay maminaw na to sa Barangay Kakao. Sorry kayo ha, nawag tang naman akong listahan sa mga moron vendors. Every time ra ba mo na ako sa kuan Hilongos sa turni, magpada sila og moron para nimo. Nya makaon man ako sa barko, di maabot nimo ato ni. Nga muna. Sorry guys sa mga tanan ng mga moron vendors diya sa Ilongos, no? Sorry kayo na misplace na ko akong listahan sa inyong mga pangalan, pero kibalo ko sige mong minaw sa itong programa sa DYHP RMN, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Imoy, 32 years old, taga Hilongos, Kakao, Hilongos, Leyte, no? Kabayan kini sa tabo sa iyang pamilya, uya ba to ang nabati na to sa drama. So unang pangutana ni Imoy ato ni, no? Yes. Wala man mi mamasangil nga gipatay ni si kuya sa pamilya sa iyang babae. Ilabi na sa amahan ni ini nga si Noy Elias. Angay ba di ay silang magduda namo sa pagkamatay ni Noy Elias? Murabag ka ng unsay ngawan anak ka ng boss-bawas ba? No? Lagi. Na-term na, na ko kakuan. Mauna, kanang dili wa gyud ta kabaw no kay di man gyud na natugod malikayan kung unsay dagan pod sa analysis pod siguro sa pamilya ba no labi na sa katong nahitabo pod ni Noy Elias niya. Posible ang angle siguro kung wala pod nila wa pod mo na masangil, wa pod mo nag hatag pod og any wala pod ni kaso ba, wa mo ninyo gikihaan, wa mo gi akusahan, wa mo gipablatter or anything, then I don't think mamahimong motive ang pagpatay no Noy Elias from your end no unless sila mo'y guilty sila wa ta kabaw pod pero wa gi anything that would lead them to Suspect, dili ra gyud dapat unta kay gipatay man gud ang iyang kuya nya nagduda sila gidudahan nga gipatay pod si Elias, no? Sa term na Rido, mo ba na Recoridas nga gibaslan ba? Gibaslan, no? Honestly, posible gyud na matanaw kung naagibasihan. Like samang namasangil or gidudahan naa sa pamilya not necessarily gifile og kaso but it will depend on the analysis sa police. Okay. So, ikaduhang pangutana. Kami sa akong papa nga napasanginlan nga maoy nagpapatay ni Noy Elias kay ni baus kunumi sa pagkamatay sa akong magwang. Pwede ba mi makasuhan nga wala man sila'y ebidensya? Kinahanglan na evidence beyond reasonable doubt, diba ito beyond yes. reasonable doubt. Yes, kinahanglan gyud no kami sa iyang papa mo may napasangin la no pero there has to be clear and convincing evidence para at least para mapasakahan at least reasonable doubt no nga tay sa ebidensya na nakakita naabaroy ni Saysay Barontos Noy Elias kung kinsay ni patay niya kanang gitawag na tog dying declaration and the like no pero ug wala then lisod ikay-kiha og way ebidensya. Lisod, no? Pagduda lang, no? Pagduda lang. Kini magduda ta, normal ra man na sa tao nga magduda ta. Pero magduda ta nga medyo layo ra gyud sa inunta posibleng mahitabo. Mahog na sa mga tawag ato ni og delusional, no? Mga kag maparanoid ka na. Pero magduda ka na kay gamay nga mga basis na within kuana siya. Acceptable cognitive functioning, no? Katulong pangutana. Daghan og kontra si Noy Elias. Maskin sa ilang slaing barangay. Posible kaha nga sila maghimo sa krimen ug kami ang napasanginlan kay kontra lagi sila sa akong kuya sa una. Katulong kuya nga gipatay ni Elias. Yes. Kinahanglan
posible po no nga ang kaning iyahang daghan yun kung kuming kag daghang Nasuko aning kontra, Elias. then I think the police should look at the different angles, no? Nga unsay posibleng motive sa pagpatay sa iyaha, not necessarily ang katong pagpatay pod sa katong babay, no? So dili ra gyud kung daghang kontra, then it would be possible nga naay lain nga naapoy bati nga tinguha sa iyaha nga muy gusto pod nga patyon siya unsa ba, no? Well, The police will have to investigate man gud trabaho ni sa Police. police Ah. to look into all angles sa kinabuhi ni Elias to determine og sa mga surrounding circumstances diin siya gikan, naabay mga text nga nadawat sa iyaha nga nag-threat, naaba siya na kontra para matan-aw ba unsay mga posibleng reasons, no? Okay. Sunod nga pangutana. May nagtambag nako nga mulikay na lang mi kay basin mabubaos ba nasab sila sa ilang pamilya namo. Pero may muingon po nga dili mi mulakaw kay basin makaingon nga guilty mi. Unsa man nako ani nga mga apply baya ko og trabaho sa Manila. Wa man ay problema kay wala man kay kaso. Di man kay ning layas mga apply man mga Nang-apply namay man tuyo. ka nga mulikay na lang miss basin mubaws pwede pod no kung pananglitan nagtuog gyud pod ang pamilya nga you had a hand no ang imong pamilya na ay kalabutan sa pagkamatay ni Noy Elias unya bayolente po ning pamilya ha posible pod nga mas maayo mo mulikay na lang mo pero kibaw pod mo nga wa pod mo sayop nganong mo likay mampud mo. So I think better nga atubangon ni ninyo ang maong kaso kay kung magpataka pud sila pasangil ninyo maka-file man pud mog news sa ilahang paghasol ninyo. Unya moingon man gud sila gud nga flight is equal to guilt. Di ba dok? Nga kanang ang muikyas basin nag-avoid nya kung wa mo gilikayan. Pero og manrabaho gyud ka ganahan gyud unta ka mo trabaho og Manila ug asa ayaw pud ipahunong ang imuhang ambisyon ug ang imuhang pagpanrabaho tungod lang nga naapod kay mga isabugubang diya ug wa pay gi-file nga kaso sa imuha then padayon live your life normally and then face the music kung kumbaga no kung naa sila i-file nga kaso sa imuha or sa inyuhang pamilya pod no pero kung safety na gani pod ang nagka problema naa man pud tay pulis no to go to pwede man ta mo mudangop sa kapulisan kung baharan na gyud mo or naa na gyud mga di maayo pod nga mga gibuhat sila batok ninyo ha. Alright. Ikalimaw katapos sa pangatan natin unsa may among buhaton ani nga kay basin may dautan silang buhaton namo. Pwede ba namo silang ipatawag tingali, ipatawag sa barangay aron magkaklaruhay og mahusay mi? Pwede. Mas maayo gyud no? Nga ipatawag na lang nas barangay para kay kung sila pod basin pod ba nga naapod sila bati pod nga gihuna-huna nga buhaton pod ninyo. Mao pong careful pod sila unya kamo pod naapod mo gihuna-huna nga bati. You know mas may pagyud na nga magkahusay mo once and for all. Wa na lay kiha ay magkahusay mo nga you know di man kami ni buhat ana. Wa pod mi nagduda pod ninyo di na lang ta mo file kaso magmalinawon na lang ta. That is the best way to do it gyud para nako dok no? Nga way dumtanay ba kay makaguba ginig relasyon usahay ang pag-file og kaso no di ko maingon tanan pero labi nag mga kasong kriminal no nya kanang angkan taklan ta grupo ta magsanga-sanga ang dumot og kalagot katong way labot mag-apil-apil Kuya kanang gitawag nila kanang hudtanay sa kaliwat. Kana. Sa term na. Rigudon naon sa to imong giyon. Recoridas. Oh. Kana ingon na dok lisod kaayo ba bati kay dili na sakto dili pod na makakontribute sa kalinaw sa ato ang society unya ang mga inosente mapagan no so better nga husayon nato sa barangay ipatawag ka mas maayo okay Bitaw. mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan Og kinisab si Dr. Rene Obra. daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon.